Hello, Hello, Walang iyo. karang siyangkay eh. Baleng, Falak wan kahing juma. ni la mit eh pa. Tos Baleng, A1. wan Tagknang ayu. ngaran A1 itu ya pate. Ni kata mit pate sibit To ni. ina kataru ni nakata bajiru. Ni dete jing Ta A1. ang hafun ro eh. Tos A1 kang ni ngakwa ahiwan itu makma de pa. Tang sipang pat ima. Ho, tang si pang hinga mat por hiru. Ta ito ta apsa. To ito. Wano imo. 5 minutes ma. To. Ap. Pawan na siya ni. Ko itu ya pa. Kamat kasi lo man kasi ya pa. Baleng. Terus ni dikit cinta. Hmm. Oh. Terus ni hindi kasi ka. Nakatawa ko yung kasi na. Namara ko akan nakatay lang. Kung tibahasa ko dyan eh. Tibahasa na ibibasa ko. Malakasi. Malakasi na iitang ko ang kaji ko na. So, Yang te eh pa jani. Ani pedang tan ko siya eh. Kasi pedang mata eh shisha hi jani di ba. Parang la abru ba itaw ni. Parang la abru ba spa. Tama ulit kaya patang siya ko. kadiri. Kasi pedang mata jani. Oh, ito dang spa. Oh. Hindi tayo di balang siya. Serious ha eh ang relationship. Pagkain mo pa. Takin ini napakali ba siya na na itiya. Maray. Ito. Ni slide ay nalip ang lata. Ay pa. Nasa to show nalip. Try kan. Basta mabenta eh. Nakam try. Hindi na. Anong yun siya ulit? Ito wala akong siya. Shisha. Tapos ang mga te eh. Natip. Para siya na. Ito ay siya. Siya ko eh pa. Siya bit. Nasyanya ay ka. Nakalik ba ko pa dyan. Nagkaba. Nasyanya siya niya. Nakaray ka ng topic pa. Diyan te eh. Ito ito. Napakadhay ka pa. Oo. Pero mabenta siya ni eh. Pero mabenta. Nama para. Dapat tuh kaya lang eh. Dan balik kaya sudah. Baka tapin mo ko siya. Dengan susu na kaki. Napakadhay ka pa. Sudah duduk sa phone Ima. Tapos ako nagla ko yun ma. Basta bye. Bye. Kamu lagi niya. Ito ay hindi na. Karang yan mo rin. Halo. Akan mau? Kenal itu. Pakistan? Nggak biết gì. Được chứ? Sekali. Ada di sana. Họ như là đến. Thì là đến. Ini ada di Lai Bangka. Lý do là sổ tài thì Kita membeli buku di Pakistan. balik ka. Napar mga akan mau atas nyimingan kaya ano si Kaflin. Ano siya? Kami di setenan nak mau atas ni. Dan aku tahu baru kalau kaya sisian kan kan. Balik kay Biang? Đi tati. Ang hapagkat mo, ikaw po. Next time. Boleh masuk pekan, tambah fungsinya ada enggak? Malah tuh ini mana? Em đi chúng ta. Tầm bằng xếp cái kỳ. Như vậy next. Nggak semuanya kan siap. Kadang aku ambil dulu karena kasih siap. Ini kan itu kesini. Thì ada buat kamu kan kita? Tidak mungkin. Hỏi. Mình tự cầm nó mà tự cầm thì cầm á.
Tamang ni apa aku kau cumpi. Apa kau cuma? Oh, Kau anh sabun ni dan yuk kau. Dengar duk kamu. dah. Tip pun sepuluh hingga perempuan dekat dalam time pi. Bye. Okay, bye. Take care. Have a nice day. Okay. Oh, no itu. Ebi. Sini Ebi. Hello, good morning. Đang nghĩ gì là chạy này? Ni chị chạy tụ khi nào ấy là sini tu. Ni pen pamut orang ini. Mastet. Em đang hi vẫn ông ý kìa. Tong wut kadang kuat dia. Bọn anh cũng nghĩ usia ni đã phượt này mà. Hmm. Usia ni đã phượt này mà thế. Te phone hita. Em nong ni imat ai dan dia thế. Long yang tak sure itu. Long pampat trek kataru. Ni jangan te kena straight nak pun tu. Ni habang ngalong em terus ni bang awan sing pa. Long pampat trek. Ông tambahnya ni nak straight eh. Nak straight. Ni kan ni kan tu selesai ke pan. Aba ulah biang tu ni. Ni te ke cepat sang shit te. Tak trek no eh. Tak trek no me. Trek no pa. Te nak. Trek kin eh na. Long hit right. Ni balim long. Aki tahu eh. Dah. Tahu eh bila. Tak ita. Hello. Oi. Kita nak you. Nak suka. Saya đẹp kan? Nak kau masuk kai ngapi YouTube. Film Legend kita kasih. Nam roti ni apa sih? Mana ni ya? Hayyan hi bersih. Oh, ini aja. Wan kai nak sini kita teh. Kau nak ya? Wan kai nak sini dah film Legend lain. What is itu? Hỏi. Kilap em. Oh, wanita. Hỏi cho mình ta. Wan klui mo nama ba. Nama apa ni? Wan klui mo. Nama ba. Nama apa itu? Em chuan vậy. Wan nama ta. Wanita lain. Hỏi. Tak. Long em. Đó, boleh làm nó tay mà. Ta.
Pakai kamu. Tapi dah. Em. Nih, aku nak tanya. Nih em di sana nih. Nggak pakai kamu. Apa? Jadi. Ini siapa? Sekolah terkenal ya. Belum kita belum. Boleh jadi soalnya pesan sama. Con cái. Mình bữa mà nghĩ mà gì chờ chờ chắc. Cái đấy không được. Là không được. Cái thứ số kìa. Cái gọi là sản phẩm. Cái số kìa. Cái thứ này. Kalau pakai merah, aku kayak gitu sama ini namanya. Kita bisa dikumpulin.